Duha ka pulis, usa ka barangay kagawad ug laing 5 pa ang nadakpan sa Manticaw Police gumikan sa ginahimong iligal nga pagmina sa lugar. Ani ang dugang detalye. Sikop sa hiniusang puwersa sa 1st Provincial Mobile Force Company ug Manticaw Municipal Police Station. Kining 8 ka mga individual sa usa ka operasyon batok illegal mining sa barangay Digkilaan, Manticaw, Misamis Oriental pasado alas 9 sa gabi adlong Huwebes. Sumala sa kapulisan nga pipila ka mga residente mismo sa lugar ang mi-report kanila mahitungod sa illegal mining operation. Sa ilahang pag-flood down niini, mihinong ang mga sakay og midagan and gikandakan og hot pursuit og ato silang nasikop sila og gidala ito sa maong sakyanan ug dito nakita no nga ang maong sakyanan adunay mga sulod og nga mga sacks of minerals. Lakip sa nadakpan ang duha ka mga pulis, diin usa ka police staff sergeant nga nakadestino matud pa sa Iligan City apan suspendido ug usa ka active police staff master sergeant nga naka-assign sa Davao de Oro Police Provincial Office. Sikop sab ang usa ka barangay kagawad sa Iligan City ug laing 5 pa ka mga personalidad kisa wala una panganli sa mga otoridad. Nakuha sa mga dinakpan ang sako-sakong mga minerales, lakip 4 ka mga armas ug mga bala. Adunay usa ka bonggo, usa ka multicab ug duha ka mini dump truck. And apil pod ni ana ang ato apong na confiscate ang mga armas. Diin adunay duha ka buokan caliber 9mm, adunay 45 ug adunay shotgun. Ang maong mga dinakpan kasamtangan nga nasa kustudiya sa Manticaw Municipal Police Station ug posibleng mag-atubang ug patong-patong ang mga kaso. Atubang kini sila sa kaso for violation sa Philippine Mining Act nato. Apil tungod pud usab nakuhaan kini sila og maong mga armas. They will be charged for violation sa RA 10591 ug apil na pud usab ang atong election gun ban. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.